breastfeeding mom, abogado pa jud, konsehal pa jud. Daming ganap. Hi, Counselor Luna. How do I Hello, call you? Mami Counselor Ara. Luna, Mommy Luna. Mami Luna na lang. Sige, Mommy Luna. Mas ganahan ko. Oo. Parang chika-chika lang. By the way, mag 1-year-old na. Or siguro paggawas ani, 1-year-old na siguro si Murag, mag 1-year-old na dyan siya, ani na Yan. time. No? Kumusta sa ang buhay pagiging mom? Na-realize yun ako kung unsa kalisod mahimong mama. And I'm so happy na akong mama, strong woman jud. Kaysa ko, isa pala ko anak, naglisod na ko. Iyaha upat jud. Believe jud ko sa mga moms. Grabe, grabe. It's never easy jud being a mother. And speaking of never easy, nagapadede pa jud ka. Breastfeeding mom, makarelate jud ko ana. Pero ikaw, breastfeeding mom, abogado pa jud, konsehal pa jud. Daming ganap. Ganun karon imo pa jud nagisingit na sa imuhang schedule na imo pa jud i-advocate gyud sa imuhang ikaw ang pregnancy and breastfeeding din sa syudad. Nga naman. Actually, I realized when I was pregnant na dili tanang pregnant women na access to healthcare and proper education when it comes to their prenatal and postnatal health. Tapos, when I gave birth and started to breastfeed my baby, daghan kog kaila na nangitag breast milk for their own babies. Yes. Kay wala sila kabalo kung unsa ang proper method na maghatag og milk sa ilang mga anak. Especially sa mga preemies. Oo. So, kulangan daw sila milk or wala sila kabalo unsay buhaton. So, naga-share ko sa akong milk at the same time, naga-share po big mga information. So, dira ako na-enlightened na parang kailangan pa natin to increase the advocacy of pregnancy, healthcare, and sa postnatal, itong breastfeeding na naman sa ating mga Dabawenyas. Yes. Dapat lang jud no kay especially karon nga panahon cons mahal na kayo pamaliton. So Mahal dapat kayong jud gata. mahal kaayo, correct. So why not give the best to our children? Yes. Pero sa imuhang pag-advocate ani sa imuhang advocacy, sure ko nakita na mga problema pud ana sa syudad na pila na sa imuhang na research din na unsa man ang imuhang mga tan-aw nimo kailangan i-address na issues related ana din sa city. I think ang first na to kinahanglan is i-address is daghan kaayo tag mga teenage pregnancies. Tapos, sad to say, diri sa mga teenage pregnancies manggod, dira usually ang mga first-time mothers na wala kabaloon sa buhaton since mga bata pa sila. Nya taas kayo ang cases o pagpanglugos pod tungod aning mga teenage na pregnancy, ang naga-cause aning teenage pregnancies, no? So, ang ato ang gusto buhaton karon is to ensure that these incidences, dili na siya mahitabo sa ato ang syudad sa Davao. Can you imagine? Oh, di na managhan pa kay kita man gani 20 plus na ta na himong mama na kapuyan ta, di ba? Wala ta kabaloon sa atong buhaton. What more kaning mga bata? Yes, physically dili pa pud jud na sila physically ready. dili pa ready, emotionally scarred pa sila sa ilang traumatic na experience, no? Tapos to go into motherhood in that way. So kinahanglan jud nato og support para sa ilaha when they are in that situation, pero at the same time i-prevent nato before pa siya nahitabo. Nga na ba ka-alarming ang numbers din sa number of teenage moms din sa city? Dili man kayo siya anak kadako jud ang numbers when you compare it to previous years, no, especially itong pandemic. Pero alarming siya para sa kuha as a woman and as a mother na naatay mga incidences na ani kung pwede ma-zero i-zero jud nato, no. So mao nang kita sa City Council naghimutag pamaagi na last session nag-first reading na ta sa atong item na mag-instill tag policy sa ato ang syudad sa Davao. Kung pwede, dili ibilin ang mga bata na babae sa ilahang mga balay na walay family member na female present. Oo. Kay taas jud ang chances na kung babae na bata mabilin sa lalaki na kauban niya, dili pamilya, maskin pamilya, naay opportunity ba? So wala ta kabalo unsay pwede mahitabo sa aning mga bata nato. So mas nindot na kung makasulod ta og mga policy na natay magbantay sila sa barangay, sa daycare centers, increase ba nato ato ang mga teachers on the ground, makatabang sa mga mama, no? Di man siya mapugna na ang mama magtrabaho, asa ibili ng anak, kana man ang pangutana. So that's something that we can work on there sa city, and that's something na advocacy pod nato. Okay, di ba ang uban mahadlok lang sila
sa ilang sarili nga mag-ingon nga, uy, I need help. Oo. Mahadlok lang sila. So, why not gikan mismo sa city mismo, from your office, from the barangay itself, anak ka nang mo, kuan dyan sila, mag-reach out sa ilaha. So, unsa na may progress, ani, kumusta naman siya? So, naana siya sa first reading. We will have a meeting na with our CSWDO, our DSWD, and of course, our IGDD, Integrated Gender and Development, to come up with unsa man jud ang policy, unsa ang kulang. Do we lack daycare centers? Do we lack BHWs na mag-educate sa atoa kung unsaon ni siya na mga instances? So, we'll look for the gaps and then we will insert policies into those gaps para ma-answer nato ning increasing problem nato sa teenage pregnancy. Appeal pod siya sa program, kana na program or kana nga policy, like supporting especially those families who belong to low-income sector. More often than not, yung mga unplanned pregnancies, they really come from the marginalized sectors of our community. Kay wala sila kabaloon sa ng mga family planning, wala sila kabaloon sa dapat ug dili ba dapat buhaton when you're pregnant. So we try our best na sila ang tutukan i-educate ug at the same time hatagan sila empowerment through skills training unsa bang matabang nato sa ila. Nice. Pero at least naapod sila ko nila kanang work livelihood like. Yes. Oh my god. Ang ako ang manggong perception with teenage pregnancies, syempre kana at karon nga social media age, ang behavior, but little in knowledge lang atong hibalan nga it's also because of kanang pagpanglugos nga naiuban kana dili magud kay nato naginahisgutan, diba? But muna siyang alarming nakakuan mas diha ka mas nakuan jud. Yes, as the chairperson sa Committee on Peace and Public Safety, alarming para sa kuan na naatay mga rape cases diri sa naatay mga kaso sa pagpanglugos diri sa Davao City. Unya, ang most sa ato mga victims is mga bata. Mga bata nagabilin sa balay. Tapos ang mga mama, mag-uol ka as a mother na wala kay laing kabinlan sa imong anak. Busy kayo ka. Ang mabinlan lang nimo kay imong igagaw, uncle sa bata. So wala ka kabaloon say opportunities ang pwedeng mahitabo na naay mahitabo sa imong anak. Nanabay koan, do we have the like knowledge about unsa ang pinakabata nga to ang nakuha? That is a very unfortunate age. Naatay nahibaw-an diri sa Davao City as young as 6 years old. Oh my God. Yes. Tapos ang nanglugos sa iyaha, pinsan lang pud niya. Kanang kadula niya sa una, tapos nahitabo na siya. So it's very alarming, no? Yeah. Na mahitabo na siya. Kung isipon nimo kung ikaw mama, gibilin nimo sa Gisaligan, agaw, magtuon gisaligan nimo, nimo, kay magkadula man sila. Tapos pag uli nimo sa balay, maunang nahitabo sa imong anak. Magilty ka kay, you know, kinahanglan nimo mo trabaho. Pero dili pud pwede na dalon nimo imong anak. So kay kinsa man jud nimo ibilin imong anak, diba? Kung moingon ta nga sa parente bitaw na ko na masaligan kaysa sa laing tao bat mo di ay gihapon ang pinsan. Okay. So ato sang i-lighten sa murag mag-coffee sa ta dinhi Consel mommy, na sige mommy. Mommy Ara. Dini na pud ta sa kuan kadtong I'm sure na ana may mga gina-workout pod na mga katong support, katong sa Balyok. Can you tell your program about that, Cons? Ang isa sa ato ang mga ang isa sa atong mga program para sa atong mga women's is naatay empowerment through economic livelihood projects, no. So kaning mga livelihood projects nagatudlo ta sa ato ang mga women's groups kung unsa ang mga skills na pwede nila gamiton, maghimo sila mga products nila at home or community based lang ni siya ng mga products na pwede nila ibaligya. So kaning Balyok Women's, nag-form sila association sa mga women's. Tapos we taught them kung unsa pagbuhat aning perfume, liniment oil, kanang haplas haplas, na ay detergent, yan. So, different home care products. So, income generating po siya. Income generating. Kaning mga home care products man good, if dili nimo mabaligya, pwede lang pud nimo gamiton. But since it's a staple product sa balay, di man jud ka mawalan og
kinahanglan ang mga detergent, na-enjoy mamalit sa ilaha. Correct. So, whatever they make, ibaligya lang po nila. Ang dili mabaligya, gamito nila sa ilahang mga balay. Nice. So, very happy ko na nagpadayon sila sa ilahang mga initiatives. Napuntay isa ka grupo sa South Davao Fisher Folk Association. Kanina po, sa agriculture na sad na side. Okay. Naghimo tag fish cage, kauban ato mga partners. So, kaning fish cage, na sila yung mga bangus. Mag-harvest sila bangus, tapos i-process na nila into Spanish-style bangus in corn oil. Wow. Yes. Sa lami ako doon. Lami siya, Paguna ko actually. na ako lang. Yes. So, kaning mga women, so from farm, gi-harvest nila sa ilahang fish cage to the finished product. Yes, Sila tanan. market food nila. Sila, Nindot wow, kaayo as nice. in. Hatagan ta kapuhon para matilawan nimo. O, diba? Gusto ko katong sa mga kuan yun, sa ato ang mga isig ka ba, fellow women dyan ato nga Yes, nagbuhat oo. ato. It's a nice initiative dyan, Cons, no? Mommy, diba? And karon naghisgutan na nato ning kanang mga projects, livelihood projects, sa ato ang mga mommies. And speaking of mommies, naakay upcoming, dili siya bag-o na, kay last year nabuhat na ni Nimo. Isa ni sa imuhang ginabuhat na projects or kanang initiative sa imuhang office, Yes. ikaw, advocacy nimo as a mom, ang kaning Buntis Congress. Yes, So, oo. unsa may makuha sa mga buntis aning ko, Buntis Congress? Kani, it's really a personal advocacy. Para sa akong giingon gaina, kasabot ko no na ay mga ubang mga pregnant women na first time nila usahay mag-adto og doktor or makigkonsulta sa doktor sa aning mga activities like the Buntis Congress. So, for our activity, natay gi-invite na mga doctors, mga healthcare professionals, mga dula, ug mga breastfeeding and lactation consultants. Nice. Manghatag sila og lectures on the importance of prenatal care, nganong kinahanglan jud Kaayo. magpa-check up before mga anak no, na uban na kung kanus-an ang anak dito pa lang na check up. So luoy ang baby. Tapos tay nutrition and mental health, kung unsaon nimo Important yun. i-handle, di ba? Imuhang sarili as a woman, unsaon nimo i-make sure na healthy ka ug healthy imuhang baby. And of course, breastfeeding. Natay mga consultants na mutabang sa to. What are the problems with breastfeeding and what are the solutions? Para dili pod mo give up dayon ang mga mama on breastfeeding, no? Yes. Kanang mga ang common problem daw kay Gamay lang lisod milk daw. o gamay daw og milk, lisod daw. Kulang lang push. Oo. So, kailangan og mga experts. Kailangan lang sometimes ma-inform sila kung ano ang proper way of breastfeeding para dili mawala imong milk. Yeah. Ana. And nabalitaan ako na apoy free HIV screening Yes, during the oo. Buntis Congress. With our Ano partners, ginasingit nimo? part yun na siya sa ato ang advocacy pod no pag to ensure that the entire family is safe kay kani manggod na mga kinds of disease mapasa manggod jud ni from mommy to baby. So importante na ma-screen ta before pa mo gawas ang baby para makabalutaon sa atong pwede buhaton if the time comes. Dili man siguro pero unta dili. Yeah. Naapod ba yung ultrasound? Yes, naatay libreng ultrasound. Naadjay ubang mga mommies na kani pa ay lang first ultrasound. Oo. At least makita nila lang babies before mo gawas. Aware man yun ta na mahal yun magpa-ultrasound. So at least kani sa Buntis Congress, ato lang Yes. sila dito, maminaw lang sila sa lecture, maka-avail pa sila sa free Yes. ultrasound. So, From grabe. a registered nga nagakuan dyan. Oo. So naatay free check-up, na sila free ultrasound, HIV screening, ug maghatag pa jud og mga vitamins, no? Para makatabang jud sa ilaha. Importante ba jud na vitamins for pregnant women kanang iron, kanang folic acid. Yeah. So at least di na sila muadto sa mga doktor. Na sila free in one caravan na tanang kinahanglan nila from pregnancy to breastfeeding journey. And napay bonus na makamit sila mga other mommies in the same situation. Yes. So kung na sila pangutana, makapangutana sila, first time mom ko, unsa akong pwede buhaton, unsa imong experience, kani akong experience. So magtinabangay ta ba? It's a community event jud siya. Yan. Sige, Cons. Kairon, bago ta mahuman ani ato ang interview, I'm sure daghan pa kaayo ka gusto i-share. But let's invite our fellow breastfeeding moms and katong mga buntis. Dili na ko may mga fellow buntis. Tama na. Katong mga buntis and breastfeeding moms para mag-attend sa Buntis Congress. So ato ang mga buntis and breastfeeding moms, please join us this August 31 sa NCCC Victoria Plaza lobby, no? So naatatanan dira from buntis to breastfeeding, everything you need to know.
everything that you need to prepare for na adira. So, na free check-up, free ultrasound, free HIV screening, og mga vitamins, and of course, the sense of community with all your fellow buntis and breastfeeding moms. So, I hope you join us. Congratulations in advance, and I'm sure it will be much appreciated kay ansa lang, backgrounder lang last year, para lang na-knowledge ang mga ko naka-attend ko ani actually Siya dyan ang host na mo. so ako po naka-learn po ko as not just as breastfeeding mom but as a mom in general. Kay na ato nice jud ka, especially the topic about mental health. Yes. Like daghan ka og makuan ba nga ang mga buntis gani naghulat lang gyud na sila nga kanang naa sila yung mapangutan-an. Of course mahal ka ayo mangutan na og mahal kayo karon kung mag-consult ka sa imong mental health, mahal ba ya? So at least kani daghan og mga mapanguna kay mapangutan-an didto. Nindot po siya because you realize na dili lang daw ikaw ang naay ana na Yes, experience. makarelate, Oo. oo. So kung mahadlo kag pangutana na ay laing person mangutana for you. Exactly. Kuhiton lang ang dito. So mga buntis and breastfeeding moms, again that's August 31. August sa 31. August 31 sa NCCC VP. Ayan, and counselor na apod mi Mami. Sino Mami. po counselor no? Wait lang. As a thank you, Ay, we wow. have here flowers from Flower Store. Thank you so much. Ang ganda naman. And, of course, ang ato ang paborito na capsule na EXL Makabuhay Plus capsule and the coffee, EXL Makabuhay Plus coffee. Thank you so Thank you much, so Counselor. much. I've heard so much about this. Ngayon, matatry ko na talaga. Yes. Etong coffee nila, the best. Ang coffee Okay. nila. Once again, Counselor Luna, Mommy Luna, Attorney Luna, ayan, diba? Guwapa na, Ang active pa siya dami-daming kaayo. angles talaga. As in. Once again, thank you so much. Thank you And so much, hopefully, Mami ma-invite Ann. pa ka na. Thank you so much.